Hello everyone! In this video ato tun-an kung unsaon ang pagmultiply og polynomials. So ang atong target na at the end of the video dapat makaantigon ta og unsaon pagmultiply ang usa ka trinomial times another trinomial. So as we know nga ang polynomial gi-compose na siya og mga terms. Unya ang mga terms gi-separate og either plus or minus. So in this case tanawa ni atong polynomials gitawag ni siya trinomial kay tulo ka buok iyang terms. Ang x squared, gi-separate siya sa plus, and then 2x, and then ay minus, and then 5. So, kining x squared, 2x, and 5, mao na ang ato ang mga terms, tulo ka buok. Remember, gi-separate siya og either plus or minus. Then, ang atong second polynomial, x squared minus 3x plus 2, tulog hapon ka term, ang x squared, gi-separate sa minus og sa 3x, then plus 2. So, trinomial times trinomial. Mao na ato target na at the end of this video dapat makaantigon ta og unsaon sila pag multiply. But before ta mga to sa trinomial times trinomial, ato unay masteron ang pag-multiply og usa ka term times another usa ka term. So mao na atong unahon kay tulo naman sila ka terms, each polynomial tagtulo ka term. So dapat makaantigon na ta og unsaon nato pag-multiply ang usa ka term times another usa ka term. Okay, let's start. Let's start with pulos lang sa sila mga constant. So, ang constant is ang term nga wala siya variable, wala siya letter. Pananglitan, 3 times 7. So, ang 3 is a constant kay wala man siya variable. Ang 7 sad, wala siya variable. So, pareha sila constant. We know nga ang 3 times 7 is 21. So, simple ra ni, integers ra ni. Negative 2 times 5. This is negative 10. So, anong negative 10? Kay negative man ang usa, positive ang usa. Ang rule sa multiplication, negative times positive equals negative. How about this? Negative 5 times negative 7. The answer is positive 35. Kay parehas man sila negative, so ang answer is 35. So, kung mag-multiply ta og constant and another constant, ato ra i-multiply diretso. And then, i-follow lang nato ang rule sa integers. Now, how about kung ang usa constant while the other one is term nga naay variable, pananglitan na siya letter, ingon ani 4 times 2x squared. So in this case ang usa constant, wala siya variable, pero ang usa na siya number, naay variable, and then naay exponent. Pero usa ra gyapon na siya ka term kay wala may plus or minus. So kini usa ka term, this one is another term. So kung mag-multiply ta og constant and then a term nga naay variable, ang ato lang ipang-multiply is ang mga numbers or ang coefficient lang. So, ang coefficient ani nga term is ang 2. So, kining 2, mora niya ang atong i-multiply sa 4. So, mahimo ning 8x squared. Remember, nga ang mga numbers ra atong i-multiply. Kapihon ra ang variable and then ang exponent kapihon lang. Another example. 3x cubed times 5. So, kininasad ang na variable while the other one is a constant. So, again, i-multiply lang ang coefficient nga 3 ug ang constant na 5, and that is 15. Copy lang ang variable nga x ug ang exponent nga 3. More examples. Negative 7 times 10x raised to the power of 5. So, ang i-multiply lang is ang negative 7 ug ang 10, that's negative 70. Copy lang ang x ug ang exponent na 5. So, negative 70x raised to the power of 5. Now, ngadto ta sa kung pananglitan ang duha nato ka terms pulos na ay variables. Pananglitan ingon ani. 2x squared times 4x cubed. Okay? So, duha sila ka terms nga atong gi-multiply, usa ka monomial and another monomial. Monomial means usa ka term. Pero ang kini na siya variable and the other one na apod siya variable. So parehas na sila nga na variable this time. So ang ato lang buhaton kung mag-multiply ta og mga monomials nga na variable and coefficient, ang ato lang i-multiply is ang mga coefficient lang. So in this case, ang 2 lang ug ang 4. Ang mga numbers ra ato i-multiply. So 2 times 4 is 8. And then ang kining mga variables nila, since parehas sila x, so, kopyahon lang nato ang x, but i-add nato ang ilang mga exponent. So, ang exponent nga 2 ug ang 3 atong i-add mahimong 5.
Now again, kung mag-multiply ta og duha ka monomials, i-multiply lang nato ang mga coefficient, kapihon nato ang variable, and then i-add ang mga exponent. So let's answer more examples para nga dili ta malibog. Negative 5x to the power of 4 times 3x squared. So ang ato ray multiply ang mga coefficients lang. So in this case, negative 5 times 3, and that is negative 15. Copy lang ang variable nga x, then i-add ang exponent, mahimo ning raised to the power of 6. More examples. Negative 4x squared times negative 2x to the power of 5. So i-multiply lang ang negative 4 og negative 2, and that is positive 8. Kay ang duha ka negative, kung atong i-multiply, ang answer is positive. So mo nang mahimo siyang positive 8. And then copy the variable nga x, and then i-add ang exponent, mahimo siyang 7. Now, what if lahi-lahi og variables, pananglitan ang usa is x, ang variable sa usa is y. So ato nang tan-awon kung unsaon na sad nato. So kung mag-multiply ta og 2x squared times 3y to the power of 4, okay? So as you can see, ang usa ka monomial, ang iyang variable is x, while the other monomial, ang iyang variable is y. So unsaon man ni nato? Now again, ang ato ra i-multiply are the coefficients, katulang mga numbers. So i-multiply nato una ang 2 times 3, that is 6. Now since lahi-lahi man sila og variable, ato ra silang kapihon, api lang ilang exponent. So ang x squared, makapi lang, and then ang y raised to the power of 4, makapi lang sad. So ang ato ra yung i-multiply ang ilaharang mga coefficients or ang mga numbers nga tapad sa variables. More examples. 3a cubed times 4b squared. So i-multiply lang ang 3 og 4, and that is 12. Copy lang, a cubed b squared. So kapihon ra nato. Kay di man sila parehas og variables. Kung parehas pa nig variables, kapihon ang variables and then i-add ang exponent. Now, how about this? Negative 2a squared times 4a squared b cubed. Now, in this case, ang usa na ay variable nga a, while ang usa ka monomial na ay duha ka variables, a and then b. So, unsaon man ni nato? Again, ang mga coefficients lang may atong i-multiply, ang 4 og ang negative 2, that is negative 8. So, nganong nahimo siyang negative 8? Kaya ang usa positive, ang usa negative. In integers, kung mag-multiply ta og negative ug positive, the answer is negative. So, mo nang nahimong negative 8. Now, ang a nato, kapihon nato, but sama sa ato ang gibuhat primero, nakapihon nato ang variable nga a, pero i-add nato ang ilang mga exponent nga 2 and 2, mahimong 4, and then kapihon lang ang b raised to the power of 3. So, nganong nahimo na siyang 4? Kay ang a dinhi na exponent nga 2, ang a dinhi na exponent nga 2, kung atong i-add ang ilang mga exponent, mahimong 4. Then ang b, wala may lain b dinhi, so copy lang. Mo nang nahimo siyang negative 8, a raised to the power of 4, b cubed. Another example. 3a squared b squared times negative 5 a squared b cubed. So, silang duha, tagduha na silang variable. Na ay a, na ay b, na ay a and b. So, again, ang atong i-multiply are ang coefficients lang. Negative 5 times 3 is negative 15. So, ang a, ato tan-awon. Ang exponent niya is 2. Ang exponent is 2. Kung atong i-add, mahimong a raised to the power of 4. And then ang b, na ay 2 and 3 ang exponent. Kung ato i-add, mahimong 5. So, the answer is negative 15, a raised to the power of 4, b raised to the power of 5. How about this? What is x times x? Ang usa is x lang, ang usa is x lang sad. Now, atong tigamnan ni, kay daghan ra ba kay mga estudyante nga maglibog ani, dinhi sila kasagaran malipat.
kung ang usa na to ka monomial, variable lang, wala siya exponent, wala po'y coefficient. So ang usa is variable lang gyapon, wala siya coefficient, walay number, wala po siya exponent. Now, tigam ni nga ang usa ka variable, just like x, naa na siya coefficient nga 1, and then naa po na siya exponent nga 1. Sa ato pa, kining x, mura ra nag 1x raised to the power of 1, and the other x is 1x raised to the power of 1. So tigam niha nga tanan variable, pananglitan, y, naa jud na coefficient nga 1, and then naa po exponent nga 1. So ang y is equal to 1y raised to the power of 1. Pero in algebra, kung 1 gani atong coefficient, dili na nato isuwat. Kung 1 sada nga atong exponent, dili sada nato isuwat. So mao nang mahimo ra gyud na siyang y. Okay. So ato lang tigamnan nga naa jud na invisible diha nga 1, kini na invisible nga 1, naa po na invisible diha nga exponent nga 1. So kung mag-multiply ta, ang ato rang i-multiply again are ang coefficients. So ang coefficient is 1, ang coefficient is 1, 1 times 1 is 1, then copy lang ang x, then i-add ang mga exponent, mahimo siyang x squared. So nganong nahimo siyang 2? Kay remember, ang mga exponent sa variables nato atong i-add. So kung ang x na ay 1, ang x na exponent na 1, ang atong answer na exponent nga 2. Pero kung naalagi tayo 1 nga coefficient, dili na nato kinahanglan isuwat. So mura ra gyapon tag magsuwat as x squared. So in short, kung mag-multiply tag x og x, ang answer is x squared. So nganong nahimo siyang x squared? Kaya ang ilang mga exponent, mga 1, kung atong i-add, mahimong 2. Just like sa x squared times x cubed, nga ang atong answer is x raised to the power of 5, kaya ato man gi-add ang 2 ug ang 3, mao nang nahimong 5 ang exponent sa atong x. So, more examples. Kung pananglitan, y times y, the answer is y squared. Now again, i-multiply na to ang coefficient. 1 times 1 is 1. So nasa na siya invisible nga 1. Pero ang ilang mga exponent, kay naman siya 1 and 1, kung atong i-add, mahimong y squared or y raised to the power of 2. Another example. X squared times x. Okay, saan man na itong x squared times x. Now, 1 times 1 is 1. So di na lang nato isuwat ang 1. Copy lang nato ang variable nga x. And then, ang kining x na siya exponent nga 1, i-add nato sa exponent nga 2, so mahimong x cubed or x raised to the power of 3. Now remember nga kung mag-multiply ta og mga monomials, ang i-multiply lang nato is ang mga coefficients, kapihon lang natong variables, and then kung pareha sila, i-add lang nato ang mga exponent. And then, kung wala gani coefficient o wala exponent ang ato ang variable, automatic na siya 1, and then na exponent sad nga 1. So karon kay katigo naman ta mo multiply og usa ka monomial times another monomial, let's go to a monomial nga atong i-multiply og binomial. So ang binomial is two terms. Usa ka polynomial nga duha ka bukayang term. So ang example sa binomial is x squared plus 2x. So again, ang atong polynomial gi-separate ang mga terms sa either plus or minus, positive or negative. Now, since naa may duha ka term diha, gitawag ni siya og binomial. Kaya ang binomial, bi means 2. Trinomial is 3. Monomial, from the word mono, mono is 1, mao nang ang monomial is usa lang ka term. So karon ato praktison kung unsaon nato pag-multiply ang binomial, i-multiply nato og monomial, pananglitan 3x. Okay, so as you can see, this is a monomial, kini binomial. So ang pag-multiply nato og monomial times binomial or ang monomial times any polynomial or any multinomial, ang ato rang buhaton is i-multiply ni natong monomial in every term sa ato ang gi-multiply nga polynomial. So ang but pasabot nga kining 3x ma-multiply na nga ri sa x squared and then ma-multiply sa na siya sa 2x. Okay, let's answer. 3x times x squared. So kahibaw na ta ani na 3 times 1 is 3 and then copy lang ang x. I-add na to ang 1 ug ang 2,
mahimo ng 3. And then, 3 times positive 2, kay positive man, plus means positive. So, 3 times 2 is 6. So, that's plus 6. Copy lang ang x. And then, i-add na to ang ilang mga exponent nga 1 ug 1, mahimong 2. Sa ato pa, ang 3x, kung atong i-multiply ang 3x sa x squared plus 2x, ang result is 3x cubed plus 6x squared. So, sa karon medyo malibog pa mo magtan-aw kay pa man ta naanad. Pero sa sige na tog answer, maanad na ta nga ang usad ay ka monomial kung ato i-multiply sa any multinomial, ato ra siyang i-distribute. Ang tawag ani is distributive property. So atong i-multiply siya in every term. Now, let's have more examples. Negative 2x times x plus 4. So, ang usa ka monomial nga negative 2x, gi-multiply na to sa binomial nga x plus 4. So, again, i-distribute lang nato, i-multiply ni natong negative 2x sa x, and then after, i-multiply ni natong negative 2x sa 4. Negative 2x times x is negative 2x squared. Again, ganun nahimo na siyang squared, kaya na ay positive 1, then positive 1, so mahimong 2 ang exponent. Then negative 2x times 4 is negative 8x. So as you can see, ang x, wala siya exponent nga 2, kay wala may x ang atong usa ka term. So ang ato lang gi-multiply is ang 4 ug ang negative 2, and that's negative 8. Copy lang ang variable nga x. Let's have another example. This time, trinomial ang atong i-multiply sa ato ang monomial. So ang atong next na example, usa ka monomial gi-multiply og usa ka trinomial. So gitawag na sad siya trinomial kay tulo na siya ka term, gi-separate sa plus and then minus. So it's either plus or minus mao nag-separate sa atong terms. So ang ato gihapon buhaton, the same ra, i-multiply nato ning 3y sa kada usa ka term. Ato siyang i-distribute. Nga naon ang pagmultiply og monomial times any multinomial. So ato ang i-multiply ang 3y ug ang y squared. That will give us 3y cubed. 3y times 2y is 6y squared. And then 3y times negative 5 is negative 15y. Now, nganong nahimo ni siyang y cubed? Kay na siya exponent nga 2, kini naman po ni exponent nga 1. Kay kung wagay na exponent ang ato ang variable, na jud na exponent nga invisible nga 1. So ato lang gi-add ang 1 diha ug ang 2, mo nang nahimong 3 ang iyahang exponent. Now, sa second term, 2y ug ang 3y, gi-multiply nato ang 3 ug 2 nahimong 6. Ang y gi-copy lang, and then gi-add nato ang 1 ug ang 1 nahimong y squared. And then ang negative 5 times 3 is negative 15, copy lang ang y. So yung nanaon ang pag-multiply kung mag-multiply tag monomial times multinomial. The key is ato lang i-distribute ang atong monomial in every term, ato siyang i-multiply. So mao na atong masteron ang pag-distribute. Kay mao po na atong gamiton kung mahimo ning binomial and then i-multiply nato og any multinomial. It's either binomial or trinomial. Pwede sad og mas daghan pa sa trinomial. Basta ang concept the same ra nga i-distribute nato siya in every term. Let's answer more examples. Now, ang atong monomial this time is just 5. Usa ra siya ka term and then constant lang. So sayon ra ni kay ang constant kung atong i-multiply sa x squared, pananglitan ang 5 i-multiply nato sa x squared, the answer is just 5x squared. Kay naman na siya coefficient nga 1. So 5 times 1 is 5, copy lang ang x, and then ang exponent nga 2. Wala ta nag-add og exponent, kay wala man po'y variable ang ato ang monomial. So 5 times negative 2x is negative 10, and then copy lang ang x. And then 5 times 10, that's positive 50. So mo na siya ang answer. Another. 3y cubed times x squared plus 2xy minus 5y. Okay, so this is a trinomial since
separate siya og plus og minus, then na itulo ka terms. So trinomial. This is a monomial since usara siya ka term. Now, kung ato ning i-multiply ang 3y cubed times x squared, the answer is 3x squared y cubed. So wala na to gi-add ang ilang exponent kay lahi-lahi man sila variable. So gi-copy lang nato ang x squared, gi-copy lang sad nato ang y cubed. Sa next nga term, 3 times 2 is positive 6. And then kapihon lang nato ang x, and then ang y, i-add nato ang exponent nga 1 ug 3, mahimong y raised to the power of 4. And then ang next nga term, negative 5 times 3 is negative 15. And then i-add nato ang exponent sa y cubed, which is 3, and then ang 1, so mahimong y raised to the power of 4. So again, nganong nahimo ning ingon ani ang answer, gidistribute nato ang 3y cubed sa x squared, sa positive 2xy ug sa negative 5y. Ato ning gi-multiply sa tagsa-tagsa. Now, let's go to binomial ang ato ang usa ka polynomial. And then ang second nato nga polynomial is also a binomial. X plus 5 gi-multiply nato sa polynomial nga x plus 4. So as you can see, pulo sila binomial. Binomial has two terms nga polynomial. 1, 2, 1, 2. So unsaon nato pag-multiply ang usa ka binomial sa usa ka binomial. So mogamit ta sa atong naantiguhan nga distributive property. Iuna nato distribute ang x sa x plus 4, and then after ana i-multiply sa nato ang 5, i-distribute sa nato siya sa x plus 4 gihapon. So distributive property ra gihapon ang atong gamiton, but this time duha ka term ang atong i-distribute sa atong tibuok nga binomial. So let's start with x atong i-distribute sa x plus 4. X times x is x squared, and then x times 4 is 4x. Human na nato i-distribute ang x sa x plus 4, i-distribute sa nato ang 5 sa x plus 4. So 5 times x is 5x. And then 5 times 4 is 20. Karon, natay gitawag nga combining like terms. Unsa man ning combining like terms? Mao ni siya ang pag-combine sa mga terms nga parehas og variable at the same time parehas pud og exponent. So as you can see, ang 4x ug ang 5x parehas silang variable nga x, parehas pud og exponent which is 1. So kung ang ato ganing terms parehas og variable and exponent, pwede na nato sila ma-add or ma-subtract. Pwede nato sila ma-combine. Pero ang x squared ug ang 4x di nato sila pwede ma-combine since ang x na siya exponent nga 2, ang x diri na siya exponent nga 1 lang. So kinahanglan parehas sila exponent at the same time parehas sila variable. So kini nga case, parehas ang 4x ug ang 5x similar terms sila. So mo na sila nga mga terms ang pwede nato ma-combine. Now, in combining like terms, ang ato lang pud i-operate is ang mga coefficient lang gihapon. This time 4 plus 5. So copy lang ni nato ang term nga x squared, and then 4x plus 5x, i-add lang nato ang 4 since addition man so 4 plus 5 is 9 or positive 9, and then copy lang ang x. Now, take note nga in combining like terms, dili siya pareha sa multiplication nga ma-add ang exponent. Multiplication tong ma-add ang exponent. This time, this is only addition, so ang ma-add ra is ang mga coefficient, mahimong 9, copy lang ang x nga variable, apil ang exponent, copy lang. So, since x raised to the power of 1 raman na, or x raman na, copy lang nato ang x. And then, plus 20. So, ingon ana ang pag-answer sa pag-multiply sa binomial times binomial. More examples. X squared plus x, i-multiply nato sa x squared minus 2x. Okay. So, again, binomial times binomial. So, ang atong buhaton, ang usa ka term, i-distribute nato sa binomial, and then after ana, i-multiply na sa din nato, i-distribute gihapon nato sa binomial. So, diri lang nato isuwat ang answer. X squared times x squared. Now, 1 times 1 is just 1.
So copy lang nato ang x kay ang 1 di naman nato isuwat. Now again, naman na yung coefficient nga 1. So nasa ni coefficient nga 1. Now ang x, ang ilang mga exponent atong i-add mahimong x raised to the power of 4. Or x squared times x squared is x raised to the power of 4 since atong gi-add ang mga exponent kay multiplication man eh. Now again, sa multiplication, kapihon ang variable, i-add nato ang mga exponent. So ang x squared times x squared is x raised to the power of 4. And then i-multiply sa ni natong x squared sa negative 2x. That's negative 2x cubed. Anong nahimo na siyang cube? Gi-add ang 2 ug ang 1. Now, ang x na sad, may atong i-distribute sa duha. So mahimo ning plus x cubed. X cubed ang answer ani. Since, gi-add nato ang exponent nga 1 ug ang 2. Mo nang mahimong x cubed. Then x times negative 2x is negative 2x squared. Again, i-combine na sad nato ang mga terms nga parehas. So in this case, parehas na sad og variable and exponent ang x raised to the power of 3, x raised to the power of 3. So mo na ang duha ka term nga pwede na sad nato ma-combine kay parehas sila og exponent og variable. So kini di nato pwede ma-combine dinhi, di ni nato pwede ma-combine sa any of this kay ang iyang exponent is 4 man. Bisag parehas para sila variable pero dili parehas og exponent, di nato sila pwede ma-add or ma-subtract. Now, to simplify, mahimo ning x raised to the power of 4. Now, this is negative 2 plus, again, na ni siya coefficient nga 1. So, in integers, negative 2 plus 1 is negative 1. Or, di lang nato isuwat ang negative 1, is just negative x cubed minus 2x squared. So, nganong nahimo ning negative x cubed? Again, this is negative 2 plus 1. What is negative 2 plus 1 in integers? That's negative 1. Pero wa na lang nato gisuwat ang 1, gidritso na lang nato copy ang variable nga x and then ang exponent nga 3. So take note ha, nga wala nato gi-add ang mga exponent kay addition man dili man ni multiplication. In addition, kapihon ra nato ang variable and exponent sa atong gi-add nga mga terms. Now, kahibaw na ta sa binomial times binomial. Let's try binomial times trinomial. So ato ni punan og usa ka term. So usa ka binomial i-multiply nato sa trinomial or polynomial nga naay tulo ka terms. So ang atong buhaton similar ra, the same ra gihapon og concept. Kining atong first term nga x i-distribute nato sa ilang tulo, and then after ana ang kini na sang usa ka term nga 4 i-distribute nato nilang tulo. And then i-combine nato ang mga parehas og term. Now, x times x squared, that is x cubed. X times negative 2x is negative 2x squared. X times 1 is 1x, but di nato kapihon ang 1, so ibutang lang nato ang x. Okay, 1x unta na, pero di man nato ibutang ang 1, since naman siya variable, so x na lang atong ibutang. So human na natong distribute ang x, diha nilang tulo. Ang ato na sa distribute is ang 4, i-distribute nato sa tulo. 4 times x squared is positive 4x squared. 4 times negative 2x is negative 8x. And then 4 times 1 is 4 or positive 4. So kining tulo, gikan na sa x, gidistribute nato sa tulo. And then kining 4, gidistribute nato, mo ni ang nahimong result. But kinahanglan nato i-combine ang parehas og variable and exponent. So in this case, natay daghan nga mga like terms. Ang negative 2x squared ug ang 4x squared, pwede nato ma-combine kay parehas sila variable and exponent. Pwede sad nato ma-combine ang x ug ang negative 8x kay parehas gihapon sila variable and exponent. So ang x cubed kapihon lang nato since wala siya kaparehas nga term. Now ang negative 2x squared ug ang 4x squared, i-add lang nato ang negative 2 and positive 4. What is negative 2 plus 4? In integers, negative 2 plus 4 is positive 2. And then copy lang ang x squared. And then ang x minus 8x, or ang 1 nga coefficient minus 8. What is 1 minus 8 in integers? 1 minus 8 is negative 7. Copy lang ang x. And then since walay kakombine nato ang 4, usara man ang constant, so copy lang ta sa plus 4. So mo ni siya answer
kung atong i-multiply ang usa ka binomial sa usa ka trinomial. Another example. Usa ka binomial gihapon i-multiply nato sa usa ka trinomial. So ato ning i-distribute ang y padung diha nilang tulo. So y times y squared is y cubed. Y times negative 2y is negative 2y squared. Y times 3 is 3y. And then after natong distribute sa y, ang negative 5 na sad may atong i-distribute nilang tulo. Now, take note, ang atong i-distribute is not only 5 but negative 5. Kay ang sign nga nasa iyahang tapad, mao nay mahimo niyang symbol. So ang minus 5 is just the same as negative 5. So ang negative 5 atong i-distribute sa each one of them, sa kada usa ka terms atong trinomial. So negative 5 times y squared is negative 5y squared. And then ang negative 5 times negative 2y, that's positive 10. Kaya in integers, negative times negative is positive. So that's positive 10. Then y, negative 5 times 3 is negative 15. Combine like terms again. So pwede natin i-combine ang negative 2y and negative 5y squared. So ato na lang ning kapihon ang y cubed. Negative 2y squared minus 5y squared is negative 7y squared. So, anong nahimo siyang negative 7? That's negative 2 minus 5. So, in integers, negative 2 minus 5 is negative 7. And then, copy lang ang y squared. Now, kung maglisod pa mo sa integers, naatay video about sa addition and subtraction of integers. Nindot kayo ito video, kay nato yung mga shortcut kung saan nato pag subtract or pag-add ang mga integers. And then, kung wala pa ka-subscribe sa ato ang channel, please subscribe kay aron makahimo pa tagdaghan pang mga videos nga mga useful kayo sa ato ang pag-eskwela. Okay, let's continue. Ang 3y, pwede na to i-combine sa 10y since pareha sila og variable and exponent. So, 3 plus 10 is 13y and then minus 15. Okay. So, karon, kaya human na sa binomial times trinomial, let's go to trinomial times trinomial. So, mao na ni ang ato ang gustong mahibaw-an karon. Ang trinomial, i-multiply nato sa another trinomial. So, the concept is the same, pero this time, tulo na ka-term ang atong i-distribute sa ato ang trinomial. Kaganina, kung monomial, kung usa lang ka-term, usa ra ka-term atong i-distribute nila. Pag-abot sa binomial, ang duha ka-term, i-distribute na ato. Now, this time kay trinomial naman, so silang tulo itagsa-tagsa na itong distribute sa atong another trinomial. So, mahimong taas-taas atong solution, but the concept are the same. So, unahon na to ang x squared atong i-distribute nga rin nilang tulo. So, what is x squared times x squared? Again, that's x raised to the power of 4. Kaya gi-multiply na to ang 1 ug ang 1. 1 times 1 is 1, di na lang na to is what? So, ang x, gi-copy, gi-add na to ang exponent nga 2 and 2, mahimong x raised to the power of 4. Then, ang x squared times 6x, that's 6x cubed. And then, ang x squared times negative 5 is negative 5x squared. So, humanatag distribute sa x squared. Ang next na itong i-distribute is ang negative 2x. What is negative 2x times x squared? That's negative 2x cubed. Na man na exponent nga 1, and then 2, gi-add na to mo nang nahimong exponent of 3. Negative 2x times 6 is negative 12x squared. And then negative 2x times negative 5 is positive 10x. So nahimo siyang positive kay both are negative. So again, negative times negative is positive. So nahuman na tag-distribute sa atong negative 2x, ang 2 na sad may atong i-distribute sa kada usa ka terms atong trinomial. 2 times x squared is positive 2x squared. 2 times 6x is positive 12x. And then 2 times negative 5 is negative 10. Okay. So although taas-taas ang ato solution, but the concept are just the same. So muna kong gingon nga, kung kamauta mo multiply o gagmay, mga monomial times monomial, makantigura sad ta sa trinomial times trinomial. Mapataas ang solution, pero the same ra ang concept. Okay, we're not done yet. Kay
napay daghan nga mga pair sa mga terms nga pwede nato ika-combine. Okay? Like this. Like this. Okay. So, ato ning tagsaon. Ato ni reason para di ta malibog. Okay. So, let's start with the first term. X raised to the power of 4. Wala may lain x raised to the power of 4. So, kapihon lang ni nato ang x raised to the power of 4. So, humana ni. Now, ang kining 6x cubed, i-combine nato sa negative 2x cubed. 6 minus 2 is 4. So, that's 4x cubed. Okay, humana ni. Now, ang x squared na itulo, negative 5x squared, negative 12x squared, and 2x squared. Negative 5x squared minus 12x squared plus 2x squared, that's negative 15x squared. So, anong nahimo siyang negative 15x squared? Negative 5 minus 12 is negative 17. Negative 17 plus 2 is negative 15x squared. So, again, those are just integers. Addition and subtraction of integers. So, kung kinahanglan pa mo integers nga lesson, tanawan ninyo ang uban nato ang mga videos. Useful kayo to in integers. So, humanatag combine ani, nga rin nasabta sa mga x's. So, 10x ug ang 12x, kung atong i-add, that's 22x, and then copy lang ang minus 10. Wala ika-combine ang minus 10. So, this is the final answer. This is how we multiply a trinomial times trinomial. So, another example pa ta para makitaan gyud ninyo kung unsaon. Okay, trinomial and then another trinomial. So, as I've said, i-distribute ni nato manha sa ilang tulo, and then after is kini na sa ato i-distribute nga rin nilang tulo, and then lastly kini i-distribute nato sa ilang tulo. So, let's start with 2b squared. I-distribute nato nganhi. So, 2b squared times 3b squared, that's 6b raised to the power of 4. 2b squared times 5b, that's positive 10b cubed. And then 2b squared times 2 is positive 4b squared. And then i-distribute na sa nato ang negative b. Negative b times 3b squared is negative 3b cubed. And then kung kini ato i-multiply, that's negative 5b squared. And then this is negative 2b. So kini na sang 3, may ato i-distribute nilang tulo. 3 times 3b squared is positive 9b squared. This is 15b. So plus 15b. And then 3 times 2 is positive 6. Okay. Combine like terms. Let's start with the first term. So, usa lang ang naay b raised to the power of 4. So, kapihon lang nato ang 6b raised to the power of 4. Humana ni. So, ang 10b cubed minus 3b cubed, that's 7b cubed. And then, ang 4b squared minus 5b squared, that's negative 1b squared. And then, plus 9b squared, that's positive 8b squared. And then ang mga b, negative 2b plus 15b, that's positive 13b, and then plus constant na 6. So this is it. That's the answer sa trinomial times trinomial. Now, it's your turn. Maghatag kog duha ka trinomial, then try to multiply it, and then i-comment ang inyong answer. Okay, this one. Try to answer this one, and then ang inyong answer, i-comment down below. Now, kung wala pa ka-subscribe sa atong channel, please subscribe kay aron makahimo pa taw daghan pa nga mga video. Thanks for watching, and see you sa next natong mga videos.